Hi guys, good morning. Ako lang ma'am. Nagkaroon pa ko mauli guys. Sa uban, ihatid ko na sa ma'am. Tapos Alicia. Adang laag po. Salamat ka dyan ma'am. Guys, uban ni Minto guys. Sa mong trouble padungo tapos Alicia. Dito. Hatid ko na sa ma'am guys. Kaya maglaag po sila tapos bye. Tanaw silang uruyo. Tanaw si mami uruyo. Ito, naglaagod doon sa Alicia. Ano? Ano guys? Sunta daad. Babat sa kumam ka na ilis pas ma'am. Kaban si Chichi o si Kuya Peter. Arami agi daris highway. So mag-highway rami kay ato na mis bukid gumutan ako unggoy gagmay. So sunod na raman. Sunod naman na mis ma'am dadto. Mga unggoy nga gagmatoy. Mga tarsier, mawaron. Pamangko kita dadto guys. Salamat sa kong hapon ma'am kay paabot ko og tubigo, nakaabot ko og kanang antikira, kalabay mi dadto. So ila matesa, dato silang dapit ni matesa sa tubigo, nangaan mi atos basak. Nga dato likod na kabasakan. Nakaadto mi kalapi, nakapanagkot ko dadto sa tong berhin sa kaluoy, nakaadto mi simbahan pud dadto sa kalapi, aron nakakadto lang simbahan guys. Kita man sila modana, kita kadto. Nice kadto. Hindot lagi lang simbahan dadto sa kalapi. Very nice. Salamat kadto ni ma'am. Ni Kuya Peter, ni Swan, ito, laag ko nila gapon. Thank you, ma'am. Mga lagi ito guys, ako makuha o dugo. Okay? Diha na may ning donate dito. Salamat dahil ka sa taga ito, alpa, ano to? Akro day, akro. So mga akro day ito ning hatag og ni donate og dugo guys. Ingon tong igagaw ni mother. So matuwa na ko nakuha og dugo. Salamat ka adyo. Okay. First time pa na mapakuhag dugo guys. Chicken pa natang dugong siya makuha napahibawon dito taga sa itong mga pas mga kalawasan. Ano lang ko nga nagas ma-stress na hinong ko. Still lang. Tao guys. So karon ito na meron guys. Taad nagkuha ka ng mga manugin si ma'am. Larga namin. Alicia. Salamat ka dyan mama Marilyn. Ako dahil sa ni ma'am guys. Yeah. Takits naman ta guys. Nagka guys. Ari Grabe. Bingka. Sarta nga si. Bingka torta. Parang nagka guys. Bing tort ni Bing tort. Bingka torta guys. Grabe yung nagkakabuyag. 25. Wow. Tara guys. Buga guys oh. Miss Bukid agi guys. Hawak tada nila kang kahoy. Man-made forest. Dana miss man-made forest guys. Wow. Video there is man-made forest. Now kasi picture ta si. La organize ka adyo. Ay mga kahoy na niki pare-pare harang mga kuan ba. Terus kini buwan street lagi trim lagi konses ba. Tadi kini na mahaw. Narita ya mang anta mang mahaw. Oh, mahaw. Man, wow, day unggoy ning kauit. Kanay unggoy gamay. Tamay gamatay nga bibi. Guys, nakalaan nakaheneng nagadud mi dari. Na may motor ato sa. So guys, nakaheneng nagadud ko dari man-made forest guys. Slow down. Man-made forest. Dali na pa may motor. Ay, napay truck. Pastilan. Sa. Hala, grabe jud ka nice si dari guys. Oh, nakasuroy na jud ko dari. Hapit ko nilas ma'am. Wow, super nice jud si guys. Oh. Nice kaadyo. Wow, grabe, super. Orang ka nice kaadyo. Okay ra ba si? Sabi? Sige, tempa. Wow, orang ka nice. Lami tag daris tunga. Kaso mo na truck. Hindi, dalihan na to. Ha? Signal. Dali, check. 1, 2, 3, check! 1, 2, 3. Wah! Ay, kasi, pa-picture ka? Okay na? Happy tayo. Ano man siya? Wow, orang ka nice ka dari guys. Dari sa Bilar, man-made forest. Forest. Oh, ang ka-view ka ajo. Grabe jud guys. Ang jud ka nice ka ajo. Wow, orang ka-view. Lagi na ko. Orang ka-view guys, nakaigid-ikid gid ko radto. Ala oy.
Arang ka nice, inuko. Sinong ni hangin pala to ba? Magdakap-dakap tagdahon. Tag mga bata. Pulis. Oh, nakakuanan sig ko. Sir. Ikaw na diha, sir. Ako na mga part. Nas ubus? Oh, ba? Pugay magbabayad, pugay interest ang Jess. Oh, ba? Ito interest ito. Oh, na-park na nas ubus guys to ah. Lamig na tumo. Kuan ma'am, laag tapuhon. To guys, na-park na to. Arang ka nice kazo. Grabe guys, arang ka view na to kuan Bilar. Man-made forest, grabe ka. Huwag ko lagi ikid-ikid, huwag ko kayo pang nabili na sa nilas. Nice dari guys. Nice kazo dari agian dari bukid. Wow, arang ka nice kazo. Huwag na ka paning bas, ma'am, ambot. Wan na, naglingi. Dari lang ko speakers magkuan. Tili kay di na ko mahagnawan. Katong isa kay mahagnawan mong ko eh. Stilan. Kada mga guys, makalili na mo guys na siya. Okay. Indot ka to guys. Ba? Pero dagat tagabus ma'am. Ito na guys, patanaw mo na mas view sa bus. Wow. Okay. I-rap naman po ito sa picture. Ay, mga dito. Adi ana yagi-anan na dar likod. Mga consider mo na oh. Sige na, puho na ma'am. Kat-kat radyo ko riha to. Kahit sa may lechon guys. Lechon manok. Eh, hani ba di man mailhan ito man. Uling naman. Ano man yan mang ito ma. Adara. Ano guys. Kahit si ma'am ang lechon guys. Ano may agi o na rin kokotin. Ano na kadaan na. Das na agi. Pulo ka oras lagi. Arang mga lato Aras bukid kay dali arang. Nami guys, sapit na Miss Bay. Dana Miss Alicia guys. Dana sila Bay. Oh, may mga piso. Cute. Muda ka ma'am? Kanon. Dako ng kuko. Dai piso Patay na na ni Coco. Ang palimahan ni ma'am. Piso. Oreo. Where are you? Ay, oyo. Kaila dyan si Ja. Hulo. Ngayon ano na ilahin ka? Tanaw. Mo nawa na gisang kuan ma'am no. Nawa na gisang. Ay, nangihi. Nawa na gisang samad. Oh. Agkana na lamang isang kuan lang yung balhibong. Tara silas ma'am guys. Abot na hilas Alicia. Sige guys, kaya kang badjing gamatoy. Kuan, nabuhag ni isa kagabi eh. Ya, day kuan ya. Pasalubong ni ma'am. Tara ya, kuan to ya kini iring. Tara hang mairing ma'am, mura na gajig mga kuan. Ngareras Kuya Peter ug naglutos Alicia. Nagsabaw si Kuya Peter isda. Original man ang abuya ka mobalik ag aso. Na guys, nag-unlan na si Jas kuan. Bingka tortahan to. Torta bingka. Bengtor. Torta bingka. Awas inday nag-unlan na torta bingka, ma'am. Hindi ko silbi ka, ha? Asa basta pa. Wa pa ar lami apas. Pili mo ng buo. Ta pili to. No, ana. Aga kim-kim nga unggoy, ma'am, di ara dari. Na. Sabi ano dyan katug. Eh, mata na nam lipay lang dyan, si panda. Fruit soda. Amo kay fruit soda. Si fruit soda to ah. Fruit soda, panda, limon. Limon ta. Kapasala. Wa pas bugay, asaras bugay. Lakaw. Nguna na nay anak bag-o kani. Tong si kambal, puro item. Na. Daghan na Ang uban ang mga nagi panghatag ag uban si. Panghatag na mga uban kay grabe sa kani limonade na. Amo si Limonade. Fruit soda, limon, panda. Mura na ilang mama. tanan. Kani mura na ilang mama. Katos bugay lahi to lahi to kaliwat tos bugay. Kani isa harap ni mga anak. Kani si limon, limonade si kani fruit soda. Sari itong tanan. Mingawon ko kani di man mga kuan good.
Mata nag amang dalagang gamato. Insa man na? Hala. Hala, bakod daw. Bakod. Kanas ma'am. Ta, nga bless ni ma'am. Wow, hala ice cream, ha? Kaingon taon si Zatig. Ya, ay ice cream ring des blue, pastilan. Ara luod sa. Wow, ice cream. Bereg. Amo to bless ni ma'am. Bless ma'am. Hello. Bless ka, bless ma'am. Hello. Bless. Hello, Sige ka to. Yuto tanin jo. Kanan. Yuto tanin yuto. Hello. Kami. Fish. Favorite ni ma'am. Nabaw nga fish. Pero, See them later, next time. Bye, Kim. Bye, Uli na Gabriel. sila, guys. Bye, Oreo. See you next time. Gihatid ko nila na rin, guys, si ma'am. Salamat ka Ika ma'am. naglaag. Wala kita sa unggoy. Sunod na, guys. Mga tumiw. Nakot may kunggoy. Sige. Thank you, ma'am. Amping mo, amping. Thank you. Salamat ka ma'am, ha. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Sunod na. Di na kaazo. O, di na dangog. Di na paradas nangagi, ma'am na. Salamat kaazo, ma'am. Thank you po. Bye-bye ni ma'am, be. Bye-bye. Salamat. Salamat. Huli na sila, guys. Bisaan namin nila, ma'am. Hinahinay mo, ma'am. Haranad. Katong imong dahing giingon. Magkuha na ko na ito, ma'am. Magkuha na kong mga duhang puno. Salamat, mama. Kuya Peter. Ito na sila, ma'am, guys. Gihatid ko nila dari skoan. Bye. Dari na niutos sila, ma'am. Kung palit si ma'am og isda nga nagkaadyo. Salamat kadyo, ma'am Marilyn and Kuya Peter, Chichi. Swan, thank you. Salamat kaadyo, ma'am. Dadadaan pa dyan ligpan. Oh, guys, maghatid sa kunta tayo og isda og daypoy sabaw. Maghatid sa kuda rin katatay nga bingka. Ha? Nahapon ko na nugpan. Salamat kadyo, ma'am. Lipay ka dyan is. Lipay ka dyan sila datos ubos. Ha? Karila tatay rin. Natutupad ila diyan. Katatay pa rin, guys. Karing isa ka. Kani. Tujum. Salamat ka dyan, ma'am. Napid dyan sabaw. Sada kay majabu day. Kari. Dyan apoy. Pan o karing. Sarap yung nga rin. Kanang bingka. Kalipat ko. Usa ka ni ihatid, guys. Guys, maghatid sa Miss Kim, guys. Pang father og dato sang pagmangken. Sang suon. Ang hatid dato, bus. Hinay. Hatid mi dato ila tatay, bus. Tatay, guys. Tatay. Igib na tatay, be. Lapis sa boda. Katupan. Kaya slipay na rin sa padir. Kung nakajag na yung migas. Sudo na nun. Hamas. Magkana pa dar. Ganha sila sa ma'am. Sila ma'am Marilyn. Di, alay ko no. Huwag maganing tukad. Ha? Huwag maganing tukad. Wala ko na dara ko sa sali ko kay di amboy tawag lagi walang Ito na, guys. Sabaw o tayo kones tatay. Salamat ka, ma'am. Ay ka, father. Dato naman dahil sa nagsandig-sandig sa kaptri. Hindi naman ba dahil isang bisita na rin. So, ito na, guys. Nanguli na sila sa ma'am. Salamat ka, ma'am Marilyn, Kuya Peter, and Chichi, Swan. Daghan ka salamat. Daghan ka salamat ninyo, guys. And especially ni ma'am Marilyn and Swan. Daghan ka salamat ninyo, guys. Nga, welcome ka adjust injo. I-treat ninyo nga pamilya. Salamat ka, ma'am. Kay dari na pamilya na dyan ang turing ninyo, ma'am. Pamilya na gazid nga. Kanang, kuan na gazid, daon na kadyo sa amang kuan, daon na kadyo sa amang daghan. Salamat ka, ma'am. Thank you so much. Salamat sa paghatid na darin. Nagbisita sila sa ma'am daris bahay. Salamat ka, ma'am Marilyn. Thank you so much, ma'am. God bless and more blessings pang maabot diha ninyo ni Swan. And always ko mag-pray, ma'am, nga katagan mo ka na nagmadzong panglawas. Salamat sa kaadyo. O ang ginuunay mantigong mo balik diha sa injong kaadyo diri nam, ma'am. Thank you so much. We love you. Og amping mo kanunay diha sa injuha des baklayon. Og salamat kag kanunay, guys, sa injong pag-uban na mga sa mga kada adlaw nga kanang mga videos sa mga silent viewers, sa mga viewers. Thank you so much. Sa katong uban nga dihili
di hilig nga mo comment. Salamat ka ninyo pro tig like ug tig tan-aw. Thank you so much. Salamat pud sa mga bashers diha nga kanang always nagtan-aw, always nagkanang bantay sa mga videos. Thank you ninyo guys. God bless pud ninyong tanan. We love you. Bitaw. Thank you so much guys. Ug maura na among mga videos. Maura na among video rong adlaw. Salamat ka sa Mama Marilyn. So nakabanding mi daris bye. And thank you. Naka ikid-ikid ko dito sa bilar. Salamat ka so, salamat sa gato ma'am. So sunod guys, mulaag na pud dito silang ma'am, ko kay bugasan na pud mi dani maglupad, lupad asa na pud mi dani manglaag. So mo to guys. Thank you and we love you. Amping mo tanan and God bless na tong tanan guys. And stay positive ratas ng kinabuhi. Wad na natin ng mga kay ba na mo. Mga chichi-burichi. Bye-bye. See you tomorrow guys. Mwah.